sa kaawit. Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Alegria, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Brian. Laaya sa ning transfer ito eh. Laay kayo. Huwag kaila. Bay! Oh, Sipakan mo! ha? Tubag na yun! Sipakan mo! Braille? Okay, Brian. Oh, luwata sa'yo. Luwata. Ha? Kasi sudan yung giputos sa newspaper? Hoy! Sabi na ako sapatos ba? Ay! Nani ay! Ha? Sige, bay! Kauban eh mo ha? Okay! Ay! Hoy! Mga amaw eh! Uy, ko na ninyo siya! Nga naman? Kailangan ka mapil? Ha? Basig nagtuo ka! Di ka na masuktan, ibabay ka! Ha? Basig nagtuosat ka nga, mahadlok ko ninyo! Ha? Sige, hamon! Aw, di ay ha? Sige! Oh! Ay! Patuga-tuga! Tara, mga bay! Sabi na ko gamaog kang mga mut. Nag-inisog lang gani ko. Ay, pasalamat ka kay nabalhin na ang ilang atensyon din ako. Uwa na ni mo. Kay kung gipasagdan pati ka, bunog na unta kay karon. Inoon. Salamat kayo. Braille day ko. Risa? Oh, excuse me. Nay, Oh, Uy, ikaw? Risa? Classmate di tayo ining maong subject day? Oh, basin kay nag-abot man ta. Mayo noon. Aron na ko'y kailadaan. Transferi manggugod diri gud. O pareha deta. Dali, lingkod diri. Tupad ako. Aday kay amiga nga babay, Brian. Nganong nalipay man ka ma? Ag-ang, sukad pa sukad, wag yun mi kita nga na kay uban-uban nga babay. Ug wa kasay na uyab. Basin og kana si Riza na maoy uyab nimo. Ha? Uy, mura magani nagtumboy ma. Ha? Ay, bagsikon lang to, pero di to tumboy na koy. Saway pagpanguyab ba? Ha? Unsa? Manguyab ka na ko? O Risa? Ngano gud taon? Nakagusto di ka na ko. Wa, Yang ano manguyabang ka? ingon mo gud sa mama nga, suwayan lang nako kung sungton ba ko nimo. Oh. Oh, sige. Kita na. Ha? Uy, pagtarong eh. Basig binuang nini mo ha. Di ra ko gusto nga masakitan ko. Masakitan day ka nga. Umatay feelings sa usag-usa. Buyab lang gud. So, iso... Believe ko ni mo dong kay nakapanguyab na gyud ka. Ug gisugot pagyud ko pa. Anya, unsa man, Kumusta man? Nalipay ra ba ka? Ay, mura magwa pa eh. Pagkangan nga uyab mi pero mura man ug di. Wala gihapoy gamit ang pag-uyab-uyab namo. May pa siguro buwagan na lang ko si Risa. Oh, sige. Buwag na lang ta. Sakto sad kay mamalhin migbay. Ha? Di ba bag-o pa man mo na malin din eh? Sa ato pa, malayo na sa deka, Risa. Imo na di kumbiyaan. Anda, gid Brian. O sige, ani na lang. Sabot ha. Magsabot ha. Sa buta na to. Nga inig-abot na to 30 years old. Kung wa pa ganita maminyo, pangitao na to ang usag-usa. Unya, kita mo ay magminyo. Saman? Ha? Sure, uy. O, lagi. Oh, sige. Pero,
Dili gina to pangitao ng usag-usaha kung dili pa ta mo abot og 30. Deal. O sige, deal. Buwan nga namahawa sila si Risa din sa among lugar. Gimingaw na minahon ko niya. Mura man og naikuwang na ako. Usa makay buti pasabot ani. In love ka, anak. Oh, ha? In love? Oh, ugwa ka makarealize, anak, nga naa pa si Risa sa imong atubangan. Mauna, karon nga wa na siya, nagpagita na ka diya. Ma, sa ato pa. Kinahanglan sa akong magpaabot og 15 years para maako og balik si Risa. Ay, andam ko magpaabot. Dili ko maguyab-uyab kay siya mo'y akong gusto na ko'y kauban. Gahiabe ni mo, Bryle, oy. Bisag ako na mo'y nanguyab ni mo, dili gid ka? Wa lagi ko'y panahon na nang uyab-uyab lagi. Nag-focus ko sa akong trabaho. So please lang ha. Ay akong sa muka. Okay, fine. Kung di ka mo sugot og tinarong, Ay, uy, uy. suntagit ka. Bisag unsa pa'y buhaton nimo. Di ko madani mo. Excuse me. Grabe kaluyang ni mo itong Risa, no? Nagpaabot yung kagmayaw niya. Bisag, wak kay kasiguruan nga single pa ba siya? Bahala na. Basta at least ako, sigurado ko nga available pa kay ko in case nga makita mig balik. Pila na lang katuig ang kuwang bay. O pangitao nag... Bro, nak! Bangon na diha! Sayo sa ning papa mamukaw eh. Nak! Lagi pa! Ay. Oh, ano naman? Uy. Risa? Ikaw na? Hi, Bryle. Gipangita gid ko nimo no. Buti pasabot nga single ka, ha? Nga Dili na ko single, Bryle. Oh, Pero gipangita ti ka kay naay nakasulti na ako nga nagpaabot yung kuno ka. Paabot yung kuno kang mo 30 kay nilaom ka nga magkakita. Og Bryle, dili mahitabo nga magkakita, uy. Kay may kaipon ako. Og may mga anak na mi. sige. Pero ako ni isa adi mo. Nga di ko magpakawa sa paglaom. Naibaw ko nga kita gid ang para sa usag-usa. Paaboton gyapon ti ka. Bryle. Nak, ud-saod pad itaw na mo pagkakitas abong apon nimo nga murag wa na ba kay planong magminyo. Kundi naman lang gani si Risa nga kuminyo mas may pagwa na lang. Uy, kagrabig fighting spirit nimo nak, oy. Pero ikaw ra bang ko'y makaluluoy anak. Ma.
Hello? Brian, Oh. pwede ta magkita? Uy, Risa? Asa man? Risa, naibaw imong kaipon nga nakikita ka na ko ron? Wa naman, mi. Ha? Mauling nanawag ka na ako. Kay wa na mo. Dili, Brian. Dugay naming wa sa akong kaipon. O gisiguro na ako nga sigurado na ko sa akong kaugalingon. Una ko nanawag nimo. Kaya di ko gusto makaingon ka nga. Gihimo rating nga panakip butas. Risa, I love you, Brian. Og dili pa man siguro awahi ang tanan, di ba? dili pa Risa. Og salamat. Kay ako ang imong gipilang kutob og dugang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Amen. Mao kita mga higalang kaagi ni Brian nga taga Alegria, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan.